salamat kayo po dito. May hapon, atong tanan. Usa na lang ako din. Hindi na, may yun, narinig ka. Siya na. Kami naman na ato mga nagahapon. Sulat pas panahon sa mga amahan. Muna, dili ang makatalikod sa atong panagpuyo kanin. Busa, salamat kayo. Nanay na akong now, paliw ko niya gabi, ihay-hay ng inyong teacher. Dahil yung ito, kami na sa kabubangan, kita na sa kutsura. Atong mga puyo ka na ito karon, ang Manila Water, no? Ni si Pons, o si Stan. Ang mga barangay health workers. Salamat kayo sa inyong buwan. Mga na inyong isugat ako. Ang atong mga nagkalikat niya ang atong daycare workers na Taipa, na Merry Christmas yun? Ha? Nagayon ang Pasko? Nagayon? Very good. Makalipay kayo. Basta malipay mo, malipay sa ko. Mga SB chairman, naniyakanan. Ako wala ko si Pampakpak. Kanatong tanan, mga binati, ako kay akin ni Akayon, ang Economic Enterprise Council, full force, diyan, kauban sa Economic Enterprise, diyan si Attorney Joe, si Paul Vidal, Attorney Ben Cabrino, diyan sa ang atong Provincial Director, si Colonel Aladin Coliano. Maraming salamat, Colonel. Buti na lang, pumunta ka rito. Kasi narinig ko, maraming mga gustong maaway sa akin. Dili, oy, Bisaya ko bro. Kanatong tanan, mga binati o minahal ko Carminanon. Mayroon ako. Sa akong ikatulong at termino, binuon ka na ko ang Manila Water. Kay Marco nila, napulo ka tuig, nagsige sila o hatag o proposal ngadto sa NCWD huwag yun itabo. Kaya buha sila tubig sa luyang, ihatod ngadto sa NCWD. Ninong ko, di na ako problema. Unsay ilang gibutang na sweetener, aron ko musot ng utabang. Ninong sila, kuna-kuna ang well. Kung wala na itong tubig, ikat sa luyang, matagaan na po ang mga lungsod na baagian sa main pipe. Labi na yun ang Carmen, Danao, Compostela, Liloan, Konsolasyon, basig abot patag Mandawi. Dinha, nakayon mo dito maayon para sa atong mga subuan na maagian. Matapang-tapangan ang atong problema sa tubig. O mauto ang sagot. Sige, ang probinsya karon mo'y mudawat nini inyong proposal. Apan, kondisyon, unang ko sa nato, ang mga lungsod na maagian. Tinuod, matatag, bulk water supply, ngadto sa inyong gusto nga customer kaning MCWD, mag-partner ta ani, apan unahon na itong mga lungsod. Nagpirmahan ni o Joint Investment Agreement Marso 2012. Ako pa'y gobernador. Ngayari yun, si Fernando Sobel de Ayala nga mo inipirma para sa Manila Water.
nahitabo pagkahuman niadto. Padung sa katapusan unong kabuan sa akong termino, gisuspenso ko, nakabalik ko pagka-gobernador, duha na lang ka semana, o napupos ang akong ikatulo na termino. Di na ko kadagan pagka-gobernador. Ug busa sa misunod nga unong katuig, nag-alagad ko kongresista dito sa Tercero Distrito. Okay na ko dito. Okay na yun. Labi na kay adto kong airport, maglakaw-lakaw ko dito sa Manila. Uy, daan na may manuol. Congresswoman Gwen, nakikita na kita ngayon sa personal. Sa TV lang kita nakikita. Hala, kaya tumanggod, doon na galing committee hearing, doon na yung plenaryo, daghan kayo ng media. Magdaan sila mga kamera. Kaya karaan sila, magpili man o mga arang-arang o dagwan. Ang amapod o batig na imong i-focus. Be, ikaw natanaw TV, batig na imong natanaw, di ba magpili na imong ilisdag channel? Ang mga arang-arang o dagwan. Okay na kayo ko dito. Dili na tibuok probinsya akong problema. Unong na ng talungsod o usa ka dakbayan. Dili na usa ka libo sa 63 ka kapitan. 230 na lang. O sa akong una-una magpadayon ko, doon na pa ko ikatulog. Unta nga termino. Apan daghan ang hangyo balik in town Gwen. Balik sa probinsya, maluoy ka. Ang mga daan nga imong gipang-aspalto, labihan ng gubaa. Way tubig. Pinili ang mga tabangan. Ang mga BHW, kung tawag mag-assembly, magbawon silang pagkaon. O wa na yung tawag na increase. Ang 1,800 pagbiya na ko, 1,800 paghihapon. Daghan ang mga hinungdan na gikinahanglan balikon. Umoto ni balikon, nidagan ko balik. O nainumdum ko pag-anhig yun nako sa Carmen. Lord Mike, dito ta ato sa Dawis Norte. Ang kapitan sa Dawis Norte. Nasa maya ko, pagpangutanan ako, unsa may issue dire. Duha na yun. Usa, ang landfill. Nga ang kanhi administrasyon, gusto na ipadayon ang landfill. Sa yuta nga napalit sa probinsya. Umisupak ang katawhan. Ang aman, ang polusyon, anak. Ikaduha, tubig. Pagkadako nga sakpa, gikan sa lungsod sa Carmen ang tubig nga gihatod ngadto sa Metro Cebu apan walay tubig ang mga taga Carmen. Busa na hinumdum kakap, mao gini akong isaan. Ningon ko, kung inyo kong ibalik pagka-gobernador, din sa Carmen, labing una na kong buhaton, mo issue ko order, dili na ipadayon ang landfill. Ikaduha, unahon yun ako ang tubig. Ato yun ning paningkamutan nga matag balay, adunay gripo, adunay shower. Level 3 water system ang atong ibutang din sa Carmen. Kaluoy sa Diyos, pagkahuman sa eleksyon, dinaog ko. Naibalik ko, pagka-gobernador. O lagi tungod. Kay ang saad, angay kumanon. Diha,
Labing una na kong gihimo, ningon ko, wa na ilantin. Dili na naipadayon. Ikaduha, ako dayon gisultian ng engineering paghimo ng program of work alang sa 8 ka barangay. Dito sa Carmen, nangayo kong budget gikan sa provincial board sama na sa gisubilon ni Board Red o giunhan nasugda nato ang phase 1. Karon nagpadayon ang phase 2. Sa dako na kong kalipay pag-ani nako nakapaagas na ta. Agas na uwi. Nagpadi ay suri kayo ha, suri gyud. Ang mga konsihal di ay uban nga naras kilids. Api na po na nato, tagaan nato pakpak. Yan naman usap, naakupan, kanawa manaok sakyanan, o naadapit diha. Ato lagi akong pakpakan. Sa dako na akong kalipay, niagas ang tubig. Niagas wa? Okay naman ko yung mga pasking. Tubig, where na you? Uy, here na me! Sa kumpiyero. Unsa na yung mga mata? Pili ka? Wa ko ba kita? Kakusog sa aga sa tubig? Where na you sa inyong kagaral? Gipagas. Daghan kayo mo na ito. Gidivert ko ng traffic. Kaya kayo tumangan sa munisipyo. Unya kay mga ito kami ng tupadong sa bukid, kaya doon namin inagurahan ng mga barangay road o provincial road. Ang mga tao naggawas sa poblasyon. Halos di na may makalusot. Pagkanaon na mo, balik na po. Nakahilap ko, tinuod. Kaya nakaingon ko, ang usa ka butang, a basic right, katungod na ninyo, na doon na may tubig. Apan wala sa mga taga-Carmen. Kung unsa kadako ang kalipay nga ilang ipakita karon, mao di ay usab kana kadako sa pag-antos nga ilang giagian. Ningon ko atong tumura, kini communal pa ni, pero ang atong tinguha level 3 gyud. Isa ka sa matag balay, magbutang tag metro para pwede na ka-shower na dili magtakog. So yan anak, magkabo-kabo. Di 2019 pa, nagsigitag meeting kauban sa mayor o mga opisyal sa Carmen, kauban ang Manila Water. Sa dihang atong gidisidihan asa magagikan ang tubig. Unta dunay duha ka deep wells nga gisugda na sa Manila Water. Ningon ko, stop it. Adto tas mainline. Ngadto ta mabuhat tubig mismo sa linya gyud. Nisugot ang Manila Water. Pag istorya na sa presyo, ningon ang Manila Water kanang 8.50 break even na na. Okay na na ang ihatag 8.50. Ningon ko dili ikanao ko gyud na. Aron kadtong mga kabus kaya gihapon nga makabayad. Mao na nga na-establish 580, 5.80, alkansi na na. 5.80 sa una nga napo na kubiko. Ningon sa ko, pag-anak na ko dito, pag-adto na ko dito sa munisipyo nga, ang inig. Labaw na sa 10 cubic, isa kasaka na itong kamay ng isyo. Aron di mag-usik-usik sa tubig. Unsa niya? May nang-minang din kami. Sa kayo dungog yung, wag mo kung adto na po, good, ikaw ba? So, daghan ang negosasyon. Alam mo yan, di ba, Coms? Stan? Oh, ilang beses halos umiyak na yan sila sa akin. Kasi, alkansin na daw. Pero sa ako naman, ingon ko, dili
Unahon natong katawhan, labi na ang mga kabos tabangan nato. So, nag-agreement na. Ug mao to nga akong giingnan ang atong legal niyaman si Attorney Villa. Yara. Pag-draft og memorandum of agreement. Pagsabot mo munisipyo, CMWD, of which 49% anak ang probinsya, di ba? Nag-joint venture man ni sa Manila Water. So doon na tayo, Cebu Manila Water Development Incorporated. Kung pagsabot mo, input gikan sa CMWD, gikan sa munisipyo, o ang probinsya sa Subo, nga atong tungura, andam na ni i-turn over ang first phase. Nangandam na sa munisipyo, pagpalit og mga metro, gani kapalit na matingani na, nga pauli ang sa konsumidor apan dili diha-diha. Idata-data ang di kay bugat. Mao to, gani pag-alin ako, magsesyon. Ang konsero ato, niingon ako itong gianunsyo, muhangyo ko sa konsero, hatagin ng authority ang mayor pagpirma sa memorandum of agreement kaysa laing bahin mangayo na sa authority sa provincial board aron pagpirma sa mao mismo usab nga agreement, memorandum of agreement mo pirma sa ang CMWD tripartite. Unsay sabot i-turn over na mo sa probinsya ang kaning first phase na to, i-appeal na ang second phase, ang munisipyo na ang mo-operate. Mupalit gikan sa CMWD o 5,000 cubic meters a day at 580. Okay na, sabot na. Sa dako na kong kasagmuyo, ang niabot na nakong mga istorya, nga dili mo sugot ang 7 ka konsehal. Mao na akong giimbitan. Ningon ko, arita sa Kapitol, uyok sa mayor, di si mayor kanan, para malamdagan mo na mo yung mga pangutanan. Kaya para ka, unsa ba hinuoy na hitabo? Una sa kanan, wa nila tagaig otoridad ang mayor nga mopirma ni atong original nga memorandum of agreement. Instead, naghimo sila bag-o nga memorandum of agreement kung diin substantially dako kayo ang kausaban. Nga naman, una sa kanan, ipalibre sa CMWD ang tubig para sa tanan nga constituents usa ka tuig. Nindot kay paminaw na. Laliman ka, basta gusto ka magpagwapo, pagwapa, libre ang tubig. Wow! Apil sila. Kaya constituent mo po. Di ba apil mo anak libre niyo? Narabay kontraktor diha na konsehal. Ala, kadako ra konsumo na tubig. Oh. Unsaon man na libre po. Well, I think there are ethical questions there. Ikaduha, tuod, i-turn over sa probinsya. Kining water system na to. Apan ang probinsya mo ay pamentinon o usa ka tuig. Saan? Doon na pa'y uban nga bat-bat ka na sa atong mga abogado. Apan ako ni gihisgutan ning duha ka importante kaayo kay onerous. Unsa may klarong negosyo nga mohatag og libre sa iyang produkto
bali usa ka tuig, walay kuryente bayranan. Walay bayranan sa mga meter readers, plumbers, ug maintenance. Unya ilibre. Pero nindot kay paminahon, mga bitaw na yes sa libreng tubig unsa ra ni ilang mga paski diara o where na you tubig where na you no to foundation ay di na ta magstorya ng foundation kay istoryahan ta mo wag gila ta ning foundation ron. You are irrelevant kung foundation ato istoryahan o medyo nawa mo ani. Pero yes kuno to 1 year free water supply na may gipaskin ani sa balay gid sa usa ka konsehal so libre po niya water supply. Siya baya mo naghimo ani nga mawa. Oy naunsa ba bugada man ta. Wa siya makabuhat na. Maligo siya ni ana. Naay mga balaod nga nagmando nga dili ta maghimo-himo og atong kaugalingon nga mga ordinansa, MOA, polisiya nga ikaw mismo ang makabenepisyo. May tingali hinay na niyang tangtang. Basig madisbar siya anak. Gusto man siya na librehon niya ay niyang tubig. Unya siya hihimo sumuwa. Usa pa. Pagkakita na ko sumuwa ngayon ang hihimo. Pida. Karon pa ko kakita og MOA nga naguna og pirma ang mga testigo. Naguna pirma mga witness. O gimanduan na lang ang mayor, gimanduan ang gobernador, gimanduan ang CMWD, pirma na mo kay namirma na mi witness. Inana di na. Pero, ilan yung gigamit paglinda sa mga taga-Carmen. Kaya ilan di balik-balik, tanawara, kami namirma namin. Pero ang mayor wag yung pirma, ang gobernador wag mamirma. Naanaman uta ng tubig, mo di ay silingon, tubig, where na yun? Uy, kamong naghipi-hipi diha, where na yun? Come na here. Bypass niyo, isog lugar eh, lingkod yun. Oh. Nakapuntos niyo na. Mamaya nagbalik-balik, di ba? Kami namirma namin. Ang nakadugay ang tubig, kini mong pirma ang mayor. Kung saan mo ikaw magpirma ang sa mayor, musugot ka ang CMWD o ang CMWD lagi, Cebu, Manila Water Development Incorporated. 51% ni ana ang Manila Water, 49% ang probinsya sa Subo. Mo pero musugot ka hapon. Labihang alkansihan na magali ng 5 o 80. O niya, ipalibre pa yun. Tibuok tuig. Kung saan na ito ba? Sa uban ng mga Subuano nga dili taga Carmen. Di ka sobra na kaayo. 50 milyones gani gasto sa probinsya sa Subo. Turnover, walay gasto ang Carmen bisan usa ka dako karon magpalibre pa gyud. Apil ra ba sila? Una na akong basa, nakugang ko, ningon ko, gitanong ni nila una. Kaya sure, na may abogada na nilang kauban, na tingali advice sa laing abogado, sa laing nga LGU. Ningon ko, yun na una baka ni mayos mga
abogado, hindi man yun, di kontrabilis, di man yun pwede. Diha kaya na sila? Oh. Diha ka tumayo, di ba? Nundog ka? Di na ko hapit pasulti o. Kaya nagsige na siya tagaw-taw. Dili ko tayo pa sa. Adi mang yun, magsige mang yun ang tagaw-taw. Dili ko ilis na lang ka. Ikaw na lang decide, ako na lang mag-ingaw. Niyon ko, yung nauna ka na nilang maayo. Unya, diha ko nakaamugog. Gihuna-huna yung maayo. Nga naman, dili ni nila tumong na mapirmahan kanan mo nga giunhan og pirma sa 7 ka witnesses. Kay kibaw man sila, di man yung pirmang mayor ana. Di man sa kumusugot ng pirma ang CNWD. Ilan na yung gigimo human sa makuti og hataas nga kuno ka bildo dito sa kamotes sa dihang ako unta giimbitar ning 7 huyog sa mayor, vice mayor o ubang pangkonsehal giingnan lang ko dili ni maka-attend tingali kay dito sa kamotes o dito ni gipanday ang usa ka memorandum of agreement nga di yun mapirmahan unsay resulta. Di yun makatubig ang mga taga-Carmen. Unsa man gyud klaro ani, ako na lang ni, laruhot na lang ni. Pamulitika. Politika. Gipakita na sa ang matang sa pamulitika niining punduka kung diin sagdilang dili igbalik nga ang katawhan maoy mo antos aron lang gyud siguroon dili mo agas ang tubig kay kung mo agas na ang tubig asa na sila punita sa sunod eleksyon. Tingali na hadlok sila sa dihang nianhi ko pag inugurar o niagi mi sa poblasyon balik-balikon ko ni kay hangtod karon makita panako ang mga dagway labi na sa mga kabataan o mga katiguangan nga nanghilak ng gapos napuno ang dalan wala gani tawgas kapitan nahadlok sila pagkakita ni adto nga reaksyon sa katawhan. Kay dinhi sa Carmen, pagdagan ako sa 2019, nidaog ko. Daog. 7,305 ako mayroon. Ako nag-memorize. Mas daghan ni butar na ko, kay suwa ni butar. Apan, kung usa ka na ang tubig, ngadto sa matag balay, matagladok sa tubig. Ningon ko, doon na ramanay lumay ng among tubig. Makainom na galing mo na magwansibo na gano'ng tanan. Mo na nahadlukan nila. Nga nganong paabton yun ganito sa katawhan. Mao na unsay na itabok na toon. Way lihok. Stand still. Although, naningkamot ang mayor, sila si Mayor Gerard po, mga konsihal natong kauban, na makapamutang o komunal usa. Nagilibre. 14 na ka-komunal. Nga karon nagsagop ang katawhan. Muna, danapod, tubig, where na yun? Ay, paghilapos na mo dito, ano mga komunal na ito, 14 na kamo, kusukay ng tubig. Di lang makaabot sa
sa balay. Nga naman, kana sa pagkakaroon delivery pa na. Wa man tayo mo. Unsa man pag-justify sa board of directors sa CMWD nga magsigig hatag og tubig walay halin. Di man ginamada sa katuig. Gibubuan man kani sila sa taga Carmen. Ang matinud-anon ug tarong nga Carmenanon nasayon. Makaning ilang mga demanda dili na pwede. Pero ilan ang ihimo kay di man pwede. Kaya ron yung mahinayon ang tubig. Kay naarabay post anang murag ihulbot sa pantyon kasi nga na niya. Ingon siya, baga kunog na ang gobernador. Hinoon, arang na lang nila, unod ang iya, wak man. Kung itapat, kung itaw na kung naong sa iya, oy. Unod-unuran sa tao niya, oy. Mura man ay buwak kainom ng tubig o tulog adlaw. Pero kibaw man ko ba? Force account man na. Kailan man mo skunsihan na mo itig-type anak? Ha? Di ba? Kyle? Nako rin basa. Ang imong tinuod na pangan Kyle Puno. Busa, asa man ta karon. Kung dili mapirmahan ang MOA, dili mapadayon ang pagtaod, pagkabit na sa matag balay nga dugay na ninyong gihuwat. Di man gina. Dili man muhatag og otoridad sa mayor nga mopirma sa original nga MOA. Busa nakahukom ko. O paminaw mo. Paminaw mo tanan. Lakit na katong naninguha nga babagan kining maong proyekto tungod kay namunitika mo. Inyo na sa gusto pantuso ng katawhan ni Miss Carmen sa inyong mangilad nga pamulitika. Abi ninyo, kaya ninyo sa inyong binulok nga paagi. Salamat sa Diyos ang akong ginikanan, amahan o inahan, bright mo ng bright sa ning gobernador. O unsay akong hukom, pinasubay, paminaw, abogada, sa Local Government Code, Republic Act 7160, Section 17, mahimo nga mo-operate ang probinsya o usa ka inter-LGU waterworks system. Busa, din sa Carmen ang probinsya sa Subo, mo'y mo-operate o maintain. Mao ka na nga niya ang Economic Enterprise Council. Kining maong council created by ordinance sa provincial board. Sa Milabay, nga pipila ka adlaw gipasar sa Economic Enterprise Council ang usa ka resolution nga probinsya sa Subo sama sa giingon ko pinasubay sa Section 17 nga mahimo mo operate og inter-local government unit waterworks system karon musugod na sa pag-operate o unahon dinhi sa Carmen. So, okay na lang. Katong inyong
nga gipirma-pirmahan ninyong una, kamong pito, inyo na lang to nga muwan. Idugdog to. Kay sukad karon, nagpatawag ko og special session sa provincial board karong Miyerkules, ilang i-confirm ang resolution sa Economic Enterprise Council. O pinasubay niya na ang magpirmahan na lang o memorandum of agreement probinsya sa Subo o ang CMWD. Dili na nila magapos ang mayor. O dili na nila magapos ang katauhan sa Carmen. Mauna ni ako. Kay buod ko nga makighinabi ninyo aron inyong masabtan kining tanan. Daghan ang mga atake. Batok sa mayor, batok sa mga Villamor, batok kanako. Doon na pa'y paratang ang probinsya, daghan ang kwarta gikan sa tubig sa Carmen. Sulti ang tamo, bisag usa ka dako, wa pa'y nadawat ang probinsya. Sukad sa pagsugod, sa pag-distribute hatag og bulk water ngadto sa MCWD, ibat-bat na sa mga abogado. Wa pa'y bisag usa ka dako. Apan nakapundar na ang probinsya og 125 million sa maong nga joint venture. Ako kuno nangwarta. Diin napita. Ako ra tingali mangwarta nga ang tag 850 hadiyon ako 580. Use your kokote. Gibuguan man ni sila sa mga tao sa Carmen. Asa to ko mangwarta ni? Hinumdumi. Ang akong termino nahuman. Gisuspenso pa ko sa katapusang unong kabuan. Halos wa na ko nahimo. Apan hinumdumisan kung kinsay namuli. Hinumdumi kung kinsay nabuot. O pangutan-on tato sila. Unsa may ilang gibuhat sa panahon nga sila ang naghupot sa dahon. Nga naman na pagbalik nako, wa may tubig ang Carmen. Dili na tungod nako. Tungod na sa mga aliado ni Ining ito. Nga naman, di sa may gamhanan kaya ito mas gamahanan pas gobernador. Ikunsa man na sa ilang giila nga leader nga hangtod karon buot paghihapon ipasabwag ang ngilad nga pamulitika. Kausaban na, change has come. Di na ta magpada niining mga taktika nga ang katauhan ra ang mag-antos. Disuwatan ko. Kita ko na sila sa Facebook. Nga mo anhi ko. Kay katuntang ako silang gimbitar tanan, lingon man sila. Ali sa Carmen. Atubangan sa katauhan kay we are public officials accountable to the people. Accountable lagi niya ano magpalibre man ng tubig. Huwag mo mauwaw. Tungkol constituents God of Carmen, di apil sila, magpalibre. Do not talk to me about accountability.
sayod mo. Sa panahon nila, panahon sa mga antulihaw, yellow ba? Yellow. Giyon, sana lang ko gukod. Tanan paratan. Ang tanan nga walay kapasikaran na akusasyon, gihimo bato nako. Kay nang warta ko sa CICC, kay nang warta ko sa Balili, swerte sila. Kaya itong panahon na, ang ombudsman ila. Ni antos ang among pamilya. Akong mga anak, ako mga igsoon na bina, ang akong amahan. Sa paghugaw-hugaw sa apelyidong Garcia. Apa na dunay Diyos sa langit? Ang Diyos sa langit, way kolor, gitanaw. Maantulihaw ka o mantikarol? Blue ba? Blue. Ang Diyos sa langit mo'y nasayod sa kamatuuran. O sa katapusan mo patigbabaw gayon ang kamatuuran. O busa sayod ka mo. Tingangan ang Pasko, dismiss na ang Balili case sa Sandigan Bayan. O pipila pa lang kaadlaw milabay, mga duha pa lang, nakakita mo sa headlines. Ang CICC case, i-dismiss na sa ombudsman. So don't talk to me about accountability because I have faced each and every accuser for all these years. And the courts have declared me innocent. Uroy mo, kadako ninyong buot. Magpapapilar-papilar kunuhay ninyo, nagpapugi-pugi pa kunuhay, nagpagwapagwapa pa kunuhay. Yes, to libreng tubig. Giilag ba nila mga taga-Carmel? Balikon ko. Muna klaro, midimanda sila kung mga imposible nga kondisyon, naghimo-himo o ilang mawa, pinaka-unique na mawa, kay nagpuna ang pirma, ang witnesses, apa niila to gihimo, aron di gyud madayon ang tubig. Ila tong gihimo, kay nahadlok sila sa musunod na eleksyon. Nahadlok sila nga inig-aga sa tubig sa matag balay. Makit-an sa mga Carmelanon kung kinsa gyud ang tinuod nga dunay kasing-kasing sa katauhan. O gabi ninyo bright mo, ang bright tingali mo, pero mas bright ko. E di man yun ninyo tagaan ng mayor o otoridad. Pues, probinsya sa Subo na ang padagan sa waterworks system dito sa kanila. Tagaan man tingali o authority sa provincial board. Sultihan ka mo. Pagdaog na ko, dunay mga miyembro sa Junta Provincial, dili kuyog na ko. 17 na ka-provincial board members. Apan tungod kay gipakita na ko ang usa ka liderato kung diin tabangan ang tanan. Ihiklin una ang pamulitika. Labi na kay nakatuban tag pandemya, dinha ang atong provincial board members ni cross party lines ug sayod kamo bisan unsay akong ipasa sa provincial board ila kanang aprubahan kay nasayod sila
kining tanan natong panimuha alang gayud sa Subo ug mga Subuanon. And I will be asking for that authority to sign a memorandum of agreement between CMWD and the province of Cebu. Kaya aron makasugod na ta, panaod sa metro. Giplano ni natog maayo o kung saan yung pagpadagan sa laing higayon ibat-bat kani kay mag-public hearing ta sa water rates, sa taripa. Apan, let me make it clear, ang mong aprobal sa taripa, dili ang pito. Ang mong aprobar ang Junta Provincial. Kay Provincial Waterworks System naman din. Gipadaan ko og suwat. Email 2 days ago. Diha nasayod sila sa Facebook post na money ko. Mangayon kuno sila panahon usa. Makikita nako dito at tubangan sa munisipyo. Gitubag sila sa akong Chief of Staff, si Attorney Frank Dinsay. Giingnan sila lisod. Kay busy kayo, di na masud na gani kamo unta. Giimbitar man mo pag-adto sa Kapitolyo. Bisan ang ilang wala pag-adto, gibahiran pagpolitika, apan ila kunuhay itong gitago sa giingon. Nga nugod, nga kami may mga dos kapitol, hindi kadungog ang haring lungsod. Well, karon ni ako, dili tungod ninyo, tungod sa haring lungsod, tungod sa mga Carmenanon. Hinahamon ta, naminaw mo, paminaw mo maayo. Kadang naas kilid-kilid. O dungga ang reaksyon sa haring lungsod. Paminawa kung unsay reaksyon sa mga Carmenanon. Inig-agas unya kuhon sa tubig sa tagsa ninyong kabalay. Gitanaw na to at least maabot o kapin 70,000 ka households ang atong makonektahan. Mapunan pa na. Hinumdumi kini. Nadayon kining water development project and waterworks alang sa Carmen. Tungod sa panimuha ni Mayor Carlo, ni Vice Mayor Al, Konsehal Gerard, Konsehal Salvi, Konsehal Jeffrey. Nadayon kini tungod kay ang Cebu Provincial Government mipili nga ang inyong panginahanglan mo'y atong unahon. Bisan paman sa paninguha sa hilabihan nga panglingla niining migbabag o buot kunuhay mo presentar sa ilang kaugalingon nga makahatag og libre nga tubig. Ang tinuod anak, kung wala ko paron, mibarok ug miingon, mao na ni ato buhaton. Probinsya na ang budala. Dili gitunta mo. Makapaagas og tubig sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay kay gipili nila nga mag-antos lang mo gihapon tungod sa mangilad kaayo nga pamulitika nga alang kanila ipadayon dinhi sa Carmen apan kay pamulitika na makahani imna ginang tubiga para malubay mong tanan o karon umaabot na piliay hinumdumi kining mga nagbabalik
tabang ay napabalik ka. Daghang salamat.